Cooper's Vlog. And karong kapon nun among buhaton, kuyugon ta mo sa pag-tour ni Cooper sa iyang routine kada hapon nga among isuroy sa gawas. Let's go! Cooper! Cooper? Where are you going, Cooper? Oh. Tara! Tarat na! Eh, ayaw, dagan niya! Na nagpapugo kay ganahan na amo ang Cooper, isuroy-suroy. Ug unya, maglisod na sad mi pauli ani unya. Kay mulubog ni siya. Cooper! Cooper? Where are you going, Cooper? Gara ka ayo. Cooper, nag-enjoy ka? Morning. Iyang lagaanan guys, diri siya maglaagan. Ano yung mugikaon, Cooper? Uy, nakakita na siya gawaan. Come here. Oh. Stay, Cooper, stay. Sit. Sit down dali. Sit down. Look at your face. Look at that. Come. Cooper, come here. Hey. Cooper. Oh. Asa yung mong gibuhat, Cooper? Cooper, come here. Hi. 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 Cooper. Pagkuha ko niya, kada ipabukod niya. Unsa? Moha ng idea day. Ano ipabukod niya ba? Cooper, up na, Cooper, up. Up. Naglisod na siya og kuan, pauli ni Cooper kay di na mo uli. Up na, up. Let's go. Cooper, come here. Let's go. Di na mo uli si Cooper. Biyaan na mo nako. Dili na mo uli. Bye, Cooper! Baliksan kita. Nana si Cooper sa iyang lungga, guys. Gihangak siya dumagan kay gidagan ni aying padong pauli para muli gyud siya. Hi, Cooper. Kumusta imong laag karon? Nag-enjoy ka? Nag-enjoy? Guys, akong pakanon si Cooper. Oh, guys, candy. Happy 11 months, Cooper. So, may 11 months si Cooper karon. Si mukhaon siya og ice candy. Wait, Cooper, wait.
Wait sa... Ayan. Oh, gingkit niya, gingkit. Dali na migi ka naglaag ni Copper. O, ano na sa takaron sa ako ang vlog. I hope you enjoy my first vlog, guys. And please subscribe and like my channel. Bye-bye!